Usahay sa kinabuhi makapangutana ta nganong daghang kasamok nga niabot sa tua. Dunay mga kasamok nga niresulta og pagkabungkag sa pamilya. Aduna puy kasamok nga miresulta nga mipatay siya o giputlo niya ang iyang kinabuhi. So niini nga sambingay dinhi nato ipahaom o masabtan nga sa kinabuhi na ayo dakong hinungdan nganong nga kita nasamok. So mga kajadisi, para masabtan nimo ning mao nga topic ug atong tapuson kining mga istorya kay aduna tay dakong lesson nga makuha nini may tungod sa nganong daghang kasamok nga niabot sa atoang kinabuhi ug sa atoang pamilya. Inani ang senaryo, usa ka tindira nga aduna siya silingan nga mangungutang. So ni-boom gyud tong mao nga silingan nga adunay tindahan. Grabe gyud pakadaghana gyud siya og mga tinda. Unya magpautang siya. Karon usa ka adlaw niya na nangutang ning maong silingan niya. Unya sa pagpangutang ginalista diya sa notebook. Ginalista. Dayon pagka sunod adlaw, sunod semana, utang na pod, balik na pod ang maong silingan. Kay walang wala gyud in taon. So katong tindira nakauna-una siya nga kay dugay mamubayad tong mao nga silingan, nakauna-una siya nga iniglista niya iyahang butangan og interes daan aron nga madak-an ang iyang silingan og mabayran. O so tuod man niabot ang adlaw nga nakakwarta ang maong silingan og miadto sa tindahan kay iya nang bayran ang iyahang mga utang. Karon mga kajadisi, pagtali na pirti ng dakua ang nabayran sa maong nga silingan. So dili katuo ang maong silingan, aksyon silang away kay di siya katuo nga nganong inana ang iyang nabayran, inana kadako ang iyang utang. So baling pangisog sa tindira, niyon ang tindira nga kay sige man pud kag pangutang dinhi. Pila man pud ka higayon nga sigag balik-balik diri utang, igo ra man ka magpalista. So wala nakakahinumdom og pila ang imong utang. Pero ang tinuod kato nga tindira matag utang sa maong silingan, butangan niya og interes para makalimbong siya. So muto nga napugos gyud. Ayon ang maong silingan, og mao man dagway na ma'am, ako lamang gyud ang bayran. Wa na tay mahimo kay mao man gyud dagway na nakalista. So muto gibayran sa mao nga silingan, walay daghang kuti na laman. Karon iabtan og mga pila ka bulan, human atong hitabua, ang kadtong tindira dunay dakong nahitabo sa ilang pagpuyo. Grabe, nahugno ang ilang paninda tungod sa daghan kayong nangutang nga mga tao. Bisan to gipangbutangan niyang interes, pero kay ang mga tao nga nangutang wala na mo bayad. Wala na mo bayad ya niya. So tablaw sila og paabot kanus sa mo bayad, hangtod gyud nga wala na sila ikaruling sa ilang pagpaninda og naputyok ang maong tindira. Ug gawas pa niya na tungod kay na wa naman siya paninda, dili man siya mahimutang, muto nga dili na siya mukaon, dili siya ganang mukaon, hangtod niabot sa punto nga nalisuan gyud siya sa pangisip. Ug ang iyang bana, iyang mga anak nasamok gyud sila tanan tungod sa mao nga panghitabo. So dinhi lang takutob sa ato ang istorya mga kajadisi. Ang lesson nga itong makuha nini nga katong mao nga tindira, balik ta sa maong tindira. Ang gihimo sa maong tindira nang limbong siya. Okay? Unsay ang gihimo, matag utang sa mga tao kay matud pa niya dugay man mobayad, ihang patubuan ang iyang utang. Okay? So nilampos tuod siya sa usa ka silingan nga nibayad niya, pero ang kasamok nga resulta sa iyang limbong ni nahitabo sa iyang kinabuhi, sa iyang negosyo, ug sa iyang tibuok pamilya. Now, matud pa sa Proverbs 15 verse 17. Verse 27. Proverbs 15 verse 27. Matud pa niya dinhi, kun manlimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong banay. So, kini nga storya dako kayo ni siya impact sa atong kinabuhi karon. Sigurado ko nga pipila sa mga nagtan-aw nini nga
sambingay o lesson ang atong makuha nini, sigurado ko nga adunay pipila nga may kasamok, may kagulyang sa kinabuhi, sa pagpuyo o sa banay, no? Ang giingon diri sa mong verse, kung manlimbong ka sa imong pagpamatigayon, tanawa ang maong tindira, nang limbong siya sa iyang pagpamatigayon, sa iyang panegosyo, no? Ang pamatigayon diring gisigutan pa iyang negosyo, di ba? So bisan unsa natong pamatigayon, manegosyo man, matarbaho man, mapamuhi, pananom ug uban pa, pag-eskwela. Kung atong ginahimo ang paglimbong sa atong isig katawo o gilabi na gyud paglimbong sa tubangan sa Ginoo, naa kini dakong consequence sa ato ang kinabuhi. Muna nga daghan kayong mga tawo nga dili aware niini, nganong daghan na kapangutana, nganong daghang kasamok sa pamilya nga niabot sa kinabuhi, nganong dili magkasinabtanay sa pagpuyo, nganong walay kalinaw sa pagpuyo, ug nganong naghari ang kasamok. Usa sa dakong hinungdan nga masamok ta tungod kay kung naatay kinaiya nga nagalimbong sa mga tawo o sa tubangan sa Ginoo. Daghang example sa limbong. Ang limbong na diha ang pagpamakak, kanang wala ka musulti sa tinuod. Okay? Usa na siya kalimbong nga atong gihimo sa tubangan sa Ginoo. Kanang gitabunan nato ang sayop, ang atong sala. Imbis nga kita nakasala, pero wala nato nakita atong sala. Mas nakita nato ang sala sa uban. Pero sa atuwa nakita nato nga limpyo ta. Kana limbong na sa tubangan sa Ginoo. Kay niyon ang Proverbs 14 verse 12, usay nagtuo ta nga sakto ra ang dalan nga atong gisunod, pero pag abot day sa unahan maghatod day sa kalaglagan. Naay usahay sa atong kaugalingon nga nagtuo ta nga kita ra gyud sakto. Og nagtuo ta nga katong uban mao gyud saypan. Pero ang tinuod wala lang gyud nato nakita ang atong sayop. Tungod kay nalimbungan ta sa atong kaugalingon. Usahay ang atong kaugalingon, limbungan ni siya, muunay ra nig limbong sa ato ang kinabuhi. Muna hinungdan nga atong kinabuhi daghang kasamok ug dili ra bagyod ang Biblia, dili ra bagyod, wala ra bagyod gaingon nga ikaw ray masamok, kundi iyon siya maangin ang tibuok mong banay, ang tibuok mong pamilya maangin sa kasamok. So atong nasayran karon kung unsay hinungdan, unsay dakong hinungdan nganong dunay kasamok sa pagpuyo sa kinabuhi sa atong tibuok banay, kaparintihan, nganong walay kalinaw. So atong nasayran nga usas pinakadakong rason di ay mauday ang kinaiya nga naglimbong sa atong isig katawo o gilabi na gyud sa tubangan sa Ginoo. No? Daghan kayong example sa limbong, kanang usaana kanang pagpamakak o kanang pagpangawat, no? Kanang pagpangawat kanang dili atoa, unya wala na to gitug-an, no? Limbong gyapon na, magdala na, magimbitar na og daghang kasamok. Example, adlaw nga igsilimba, makasimba ra unta ta pero lahi ang atong hunahuna kay musuroy ta. So usa na siya silimbong sa atong kaugalingon. Ang Ginoo gusto siya nga ang iyang katawhan musimba gyud kaniya. Matud pa sa Isaiah 43:21, ang katawhan nga akong giumol alang kanako aron daygon ko nila. So gusto ang Ginoo og pagdayo ug pagsimba, pero usay malimbungan ta sa panahon nga igsilimba. Mas mauna nato ang buluhaton kaysa paghatag og panahon diya sa Ginoo. That's why nag-abot-abot pod ang kagulyang kasamok sa pagpuyo ug walay kalinaw ang pagpuyo. Grabing mga kasub-anan ang hitabo. Og dili tanan lig-on ra ba, dili tanan makahandol sa kasamok nga moabot. Muna nga kini pahinumdom ni nato mga kadyadisi nga likayan ginato ang kinabuhi nga makalimbong kita sa tawo ug makalimbong putas tubangan sa Ginoo. So pangayoon nato sa Ginoo, mga itagiya niya nga atong kinabuhi bisan dili ta perpekto nin kalibutana, pero maningkamot gyud ta pinaagi sa giya sa Ginoo o pangayoon nato ang giya sa Ginoo nga kita mahimo nga magkinabuhi uyon sa kabuton nga walay pagpanglimbong ngadto sa ubang tawo ug ngadto sa labaw nato nga makagawom. So salamat dinhi lang takutob sa ato ang sabingay karon, unta nakakuha tag mga lesson nga pwede po nato nga ma-share sa uban. Ug ayaw kalimot kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya. Actually daghan na kay ta mga istorya diha nga puno og daghang lesson. So kung may time ka, tan-awa lang ang atong mga ubang video. Salamat ug iya ang tanong dug himaya. God bless kanatong tanan.